alas 3 sa hapon. Ano yung gikan dagat. Pagkahuman, ang itit-nit naman, uwan man, pangilat. Ibuong lang nga dugay na uli. Alang makabiya po kung mangita niya akong ugangan sa rin na Teresa. Wa pa naabot si upaw. Ko, pangilat man to. Alam po ko kagawas. Kanabi ko daghang bata. Na po bago po kong nanganak. Ibuong lang ko nanuktok nga akong paris na kilatan. Mara na sir. Mara na yun. Naghihagwa-hagwa pag sa anong apo. Ganina pag wa pa to niya agtog dagat. Nangaon mi duha. Nagsawa mi. Matos ngayo sa palit sigurili nga Teresa. Gato palit sigurili ko madto kog dagat. May lang kaluyan ko. Makapasol ko. Mata. Mara na gamay ra kayo sir. Sa rasa to siya nga na banabana mo na igo sa skilat. Wa po mi kahibaw sir. Katong kusog nga kilat. Wa po mi kahibaw nga nakilatan po dai siya nagpahibaw narami pahibaw nga mauna. Ang iyang gi naimutangan doora ni sa baybayon. Naimutangan sa Sa kayan. dira ra mo ibutang pero katong nakilatan dito man siya nako ano nag-disgrasya na igos kilat dito man siya. Do ka nang mabawra ni nga tubig sa dagat or dito sa layo-layo din siya. Loud gina sir. Loud na. So ang nakabantay ani mananagat rapon. Ang karon kahitabuan niya. Ang sulti po sa mong silingan nga kuan ka na si Sir Renante na may tawag siya nga naman siya kaila diri nga kuan nga Romel. Nang ari ako na ni basin kaila ka ani murag taga inyo ra ni. Murag naigo man iskilat. Mo to taon ang ako amo po silingan. Nagpahibaw nakita mga bata ni adto po li oy kaila mo ko ani. Mo to nga ang bata po ni ari diri nga. Tiya isi manoy upaw. To dito na ko anak ko anak kilatan. Patay na. Gidala sad ang iyang sakayan diri sa kuan na sa baybayo na sa laing mananagat. Ba dito ra po mo may ang gisakyan yung sakayan. Pero gidala ras daplin lagi. Kay layo-layo naman kani siya. Uli padong na kuno na siya pauli sir pero napadaplin ba kay kusog itong gilat ganina. So man na ni siya nang kuan. Mana siya panagi ka na sa nana siya ko ang isda. Padong na pauli siya napapidpid to siya gumikan sa kilat. Sakit kayo sa iyang pagkawala. Lagi pag istorya na mo may paghagwa na sa mga apo. Maglisod dawaton. Kalitra kayo ma'am no yung iyang kinabuhi. Bago pa ka ng anak day. Sa kabuhan pa ng bata. Kapila na ninyong anak? Ikuwalo. Walo. Mara ni iyang panginabuhi ma'am managat. Mara yung panginabuhi gikan sa among kinamagwang. Na siya. Ikaw balay. Naro ko sa balay kung mauli siya gikan nagat na. Usahay akong ugangan manurig isda, usahay ako kung akong ugangan. Mara na. Okay ra ang income sa iyang pagpanagat? Okay ra, may order yung tuyong. Ay, ang pakuan panharap nagsaang. Mara na iya ha. Mga sa walo ninyo ka anak nga gibuhi pagpanagat ra gyud iyang panginabuhi. May naandan niya. May naandan. So sa kadlaw mga pilagi mahalin. Depende siya na usahay gamay siya kuha, na usahay mauya-uya. Kung ako'y makuan gud sir mo baligya sa isda na 250 ang kilo, 300 ano pa. Ang isda. Ang imong makita? Ang kasi isda ang kilo na sir. Ang kilo. Nganang ako'y mamunay. Yeah. So na pila ka buok nag-eskwela sa inyong 8 ka anak? Kuan ang nag-eskwela na ko sir. 3. 5 man tani yan nangundang man akong duha. Mga gagmay. Ay makuyog man sila managat silang amahan mga hagsa tuyong. Kuyog ta kanila silang mga bata ko gagmay. Mga gagmay kaayo? Makuyog man sila. Tugihan kay imong bana. Kanang ang iyang pagpanagat mo gini hapon o magdepende lang? Depende ra sa iyang konserba. Kung ang kaon sa isda, kung ang kuan ba. Matsansa na sa niya nga kanang karon COVID ni ron. Sa pasol ra gyud na iyang kuan pagpamasol. Dili man makapareha ba ko pasol mahapon pasol unya. Nay mag-order to yung anak ba may kabuntag mo yung kuha sa saang na may tigpalitan tog saang tag 15 usa. Sa unsa lang so ito ni siya pagpanagat day. Karon ug ginahitabo mo na yan na siya. Inyo hagin ang sakayan. So dili man na makina nga sakayan sir, bugsay ra man. Bugsay.
So naanad lang ba ni siya nga kanang panagat nga kanang uwan-uwan? Oh, nakuan mo pa karon ko na ana da sa uwan-uwan nga managat pero karon lagi siya nahitabo nga na disgrasya gud nga kilatan. First time ba ni nga naikuan diri nga nanagat nga naigos kilat? Oh, karon ra. Karon ra sa kamurag siya ra. Nakatanaw ba kasi iyang patayng lawas gyud? Tong nakakuan ko ang iyahang kuan mata nagpuwa naman ba niya. Pag kuan ako kay ako man to siyang giaswat nag-ana may taon sa dito sa kuan sir. Nagbuwa yung yung dugo ba? Nagawa sa baba. Mm. Wa siya ilain samad. Pero may ako ugangan kay siya man dito man taga suko sir no. Naigo ko na akong adughan sa kong Paris niya. Buslot man po ang barut. Nabuslot ang baruto ang panakayan. Nabuslot bitaw. Maor naigo ko an kay. Nabi ako'y batang kamay nag-ana-ana lagi ko kanina. So, yung lawas na kuan sa ayan dughan no? Loy taon. So, ang pagpaylo na ani lisod pa jud ka. Lisod pa yun. Samat na bago ko nga anak. So, si Mayor Cindy ni kay bawo ba ka nga kuan ni promise naman to nga may mo shoulder sa gasto. Pag nakakuan sir kay ako na bang ugangan nagkuan. Abagahon sa Lapu-Lapu City Government. Kung kuan magpasalamat ang ko ni Mayor Cindy. Asa may kuan sir ngawa din sir. Nagat ikat ko para kaluyan. Kaluyan po pero disgrasya pa siya. Si Mayor Cindy Chan andam siyang mo tabang nimo ma'am sa imong problema karon sa pag pailon patayng lawas sa imong bana. Bagahon sa Lapu-Lapu City Government no? Si Mayor Cindy mismo ang nipaybaw sa iyang Facebook. Pasalamat po ako nga iyak bangon. Sabot na ako mga bata pag-iarhan na. Bago pa ko ng anak. Pasalamat po Mayor Cindy nga. Matapang sila po.